Hello sa tanan mga kaigsuonan ko din ni Kristo. Welcome back po sa atong YouTube channel. Ug karon ana usab kami ipamit nga na kaninyo nga mga mensahe sa espiritu sa kamatuoran. O kamo na ang maghukom o magtimbang-timbang ni inyong mga igsuon kung ang iyang gipanulti ana ba sa otoridad. Ug busa dili na kita maglangan ug ato na kining padayon. Pagkatapos po ng intro. Ako ay pangutana sa mga kulba. Trabaho ba sa usa ka tawo ang pag-usab sa kinaiya sa iyang isikatawo? Kana lang siguro ko pangutana nako si mo. Ako na lang itubag kanimo boy. Dili. Kung moingon mo nga trabaho dili. Ang katungod lamang sa usa ka binunyagan sa usa ka tawo mao lamang ang pagwali sa kamatuoran. Di ba naman sa balaang kasulatan nga gamiton ang imong mga mata para iwag sa imong lawas? Mao gani nga ang akong mga sinultian hait sa mga tao pod nga sukoy sa balaod sa Dios. Munang gikinahanglan gyud nato kita ang mag-usab. Mo nang napod na dito tambali imong kaugalingong doktor. Tama? Oo. Mo nang punasahay magpatambal sa ako sa lawas nung dinhi. Igo lang kong mga liupo o mangayo sa Dios. Mao po ng mga doktor, igo lang muhatag og mga tambal. Imo man ang katungod, nganong nagsakit ka. Nganong nagsakit ka tungod man po sa imong buhat na pod, nga dili maayo para sa imong lawas. Nganong nagsakit ang imong espiritu. Kay ikaw man po nagbuhat sa dili maayo sa sugo ni Hesus, di ba? Kung magbasa lang ang tao sa balaang kasulatan, dili na unta kinahanglan nga daghan pa ang mawali, daghan pa ang musulti. Kay daghan man pong nagamit ni Hesus nga nagwali, nga kunuhay naa kanila ang espiritu sa kamatuoran, pero wala man sila nagabuhat niini. Di ba? Tama gid. Muna kung ang ato ang pamalandungan ang balaang kasulatan, katong giingon ako sa tuuban nga vlog nga hait gyud ang tumoy sa sungkod sa magbalantay. Naana sa balaang kasulatan ay mga title humanon ang kinatumyan ana naa diha sa pagpaila kung natuman magid nimo ang iyang mga sugo. Di ba naaman po na dito katong ay pagpandong sa imong mga ulo, katong pandong sa ulo mao ang buhok. Ang anong magpandong-pandong man. Kung humanon unta na pagbasa, masabtan gyud ang kamatuoran. So buot pasabot ilang gitawhanon pagsabot ang mga sambingay no? Oo, tawhanon. Unsa man to ang espirituhanon? Kung ang tawhanon dali ra kay na siya mahubad sa tao. Tama. Kay ang ilahang pong pangandoy tawhanon man pod. Oo. Mana nga Dagan ang nalinla karon nga kuan mga tao kay wala pang gihubad sa espirituhanon. o naa po sa balaang kasulatan mo na gisunod sa kadaghanan. Kay ang sundon sa kadaghanan ang kalibutan ng mga butang. Ang kalibutan ng mga gikinahanglan. Mo na nga to si Jesus gi humot ka isa sa mga tao nga mugamit kaniya haron gamiton siya nga namong halangdon og bandianon. Tama gid. Sama siya sa kamera no? Sa mira. Mga tong gikuanan siya, giirigaluhan siya sa usa ka hari nga humot ka sama ka mira. Tanawa karon si Jesus dinhi sa kalibutan daghan kay nagilang nga Kristiyano, pero tanawa ang ilahang mga binuhatan. Sibo ba sa ilang sinultian? Namon po na sa balaang kasulatan, panid-an o sisahon. Unang din sa atoa, nagatambal ko, dadon ko og mga taong nabugatan. Katong naay ilahang mga kaliwat nga mga anak. Unya, kung miingon nga mga anak nahitabo niya, nabugatan siya, medyo dili maayo ang iyang huna-huna. Dili na akong katungod. Unang nagawali lang ko, aya na mo, pangandoy og daghan. Kaon, samtang naa sa kalibutan ta. Aron dili ka mabugatan, ayaw pangandoy pagtaas pa. Pabutang ang Dios nga mohatag kanimo aron dili ka ma-stress. Tama gid. Mo nang uban nga nangabuang, nalisuan. Una kong magsulti ko dinhi, dili ko paminawon. Unya, kung nagbasa nung sa balaang kasulatan dili na kinahanglan. Nga moingon sila mulabay sa nako. Mo na ang atong papel sa kalibutan, igo lang ta magsulti sa kamatuoran, iya sa espiritu. Dili iya sa lawas. Kay kung maghukom ka sa imong kaugalingon, imo gi silang pugson, nagpasabot tawhanon ka na. Unya naguna-huna kag daghan na pug kag mga sumusunod. Tama? Tama gid. Buhion na pug ka imbis magbalantay ka.
ang magbalantay boy dili pareha. Duha man kamatang magbalantay, himantayon o magbalantay. Tama. Ang himantayon namantay ka sa sala sa uban. Puling ra ba imong kaakuhan kaysa imong kaakuhan sa imong kaugalingong troso. Di ba? Troso good. Ipakita sa buhat aron sundon ka sa mga tao. So mas maayo siguro ang kita una ang mag-usab bago ang para sundon ta sa mga tao. Oo, katong giingon gyud din sa Pablo, pakita ako sa inyong pagtuo nga walay buhat kay pakitaon ko kamo sa akong buhat nga adunay dako nga pagtuo. Nahadlok sa Ginoo. Tama gyud. Nagdi sa balang kasulatan kita na. Pero kung sa tuwa diri giingnan ko nga ako nang Panginoon, ako na hinuon kaysa katong uban nga nagsigig ingon nga naa na kanila. Sila ang mga pinili, sila ang mga tinawag, sila ang saksisor sa Dios. Ang de Kristo man na nagpapatay man na sa Ginoo kay nagbuhat man sila laing balaod gawas sa balaang kasulatan. Tuison ba gituis kini sa mga tawo walay alamag o mabalhinon sa balaod sama silang gibuhat sa ubang panid sa kasulatan. Naana. Di ba naana sa balaang kasulatan? Ang katong nagabasa sa Biblia ani kuan gyud ko, saludar gyud ko ninyo kay kaning akong mga gisulti naani sa balaang kasulatan. Dili ta magbitbit og Biblia nga wala sa atuang kasing-kasing gisulod ang pulong. Ay magunsa man na nagpakarong ingnon ramang ka nga reliyoso o Dios non. Nagdala ka og cross, nanguros ka atubangan kunuhay, pero gipatay di mo si Kristo sa imong kasing-kasing. Ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Tama gyud. So wala bili ang wanda na pagdudluhod sa cross nga patay mo lang di ay gihapon ang pagtuo. Nagsip-sip kumagana di ka lang magluhod magampo. Mo ingon nga ipagsip-sip sa imong agalon kay ang agalon mahulga sa imong sulugon tama? Sulugon. Boy, ang nagluhod sa wala nakadungog, wala nakakita, padiyos-diyos na. Kung nakita nimo si Kristo nga gilansang sa krus, pangutan nganong gilansang na tungod sa atong sala. Nan, karon kung niadto ka didto, sama ka, ug wala ka nagbag-o sa imong kaugalingon, sama ra nga ikaw nagpalansang kaniya. Tama gid. Mo gani magtan-aw ko sa cross, wala ko niingon nga Ginoo, luwas ako tungod sa imong cross dili, nag-anak ko Ginoo. Tungod sa akong mga sala, gilansang ka sa cross. Maguol ka iko. Inana ang tinuod nga nahadlok sa Dios. Kay mobalik man gyud siya. Pagbalik niya ana, laglagon man gyud niya ang mga laglagonon. Dili wala si Kristo nga maani di sa kalibutan para sa mahimong kalinaw kung dili espada. Mo po ni karon ang pulong karon makigusay karon, espada ni para kanila. Hait kayo. Nya ako aman ning katungod kay siya sige si ako aman siya makita sa akong kasing-kasing nga nagsubo siya kay hapit na daghan ang katalagman tanawa. Atong giingon niya nga manghulga imong sulugon tanawa. Ang Dios Amahan naghatag ng mga katalagman pero unsa ang gibuhat sa mga tao? So mo daghan na kay katalagman karon no? Mo na siya kay parang makita sa kadaghanan nga adunay mga katalagman. Naman na sa balaang kasulatan sukat-susukad nga wala na hitabo din sa kalibutan mo na ang pagpahinumdom nga siya hapit na siya mo balik pero bisa ka mga anghel bisa ka mo di makasabot ani di makatugkad ngano man bisan siya wala gani nagaingon nga unsang adlaw unsang orasa sama po sa tong kamatayon mana karon na ako gitambalan nga akong giingnan nga pagbantay mo kay naataas imong dugo kinahanglan dili ka magpalabi ani unsa yung gibuhat sa uban di wala nito o kay wala pa nahitabo mo na ang bot ipasabot. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ining labing mahinungdanon nga video og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Ug please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan.